Maskara. Tagsaon kayo sukdon ang atong pagka matuhuon nga tinukmod sa gugma ang atong presence nga ni agya punta. Kay ang tinuray kalit-kalit sa ning pagpahibaw tungod kay ang Cebu City naabda naman sa pag-energize sa Biko. Pero wa pagitanan. Manlipay ta kay ang Recolitos na energize na sa Biko. O pipila ka mga dalan, pila ka mga barangay, sama sa Talisay. Sa Talisay doon na pipila ka mga lugar nga na energize na sa Biko. Ang uban nga maka-afford kapalit o genset generator nga gasto kag 12,000 2,000 kada adlaw paglawag og gasolina mo na nga para lang dunay function ang ilang electric fan, ilang dagitab kahaya. Mao na ang sitwasyon nato karon. Kaya kung basahon nato ang Proverbio 1:24 ngadtos 29, mingon ang Dios nga miduaw ko ninyo. Sa akong pagduaw kaninyo, nagdapit ko kaninyo. O gitunol ko ang akong kamot aron pagluwas kaninyo. Pero wa mo mamati kanako. Wa mo mudawat kanako. Hinuon naghimo mo sa pag-biyay kanako. Unya moabot nga kamo musinggit na sad pagtuo pagpangayog panabang. Ikan kanako dili sa ko mamati kaninyo. Sama sa pag-abot sa makalilisa ka bagyo nga alantuson kayo ninyo o dili na ko mamati kaya sa dihang nagdapit ako, nag-ibitar ka ninyo, inyo kong gibalibaran. So timely kayo ning atong panahon nga wa tay kalibutan nga sa makadaghan nagdapit ang Ginoo nato, nya daghan ang nagpakabuta bungol wa mukihol sa dapit sa Ginoo. Mao nang maabot ang bagyo sama ni atong udit nga giila itong usas labing kusog nga bagyo. Kung dako sa itong kusog sa itong bagyo ni tabo sa Northern Leyte, Northern Cebu. Ang barko gani murag gituod nga tus bukid. Nga to sad ang mga dawasag nga barko murag gihatod sa baybayon. Ginoon ka Luis Jos Jutera at casualty ko nga matay. So nagyapon nga itong dako nga pagtuong pagsali sa kayos Ginoo. Unya nga itong hisgutan mo ning enigmatic revelation. Tulokibon nga tanghaga nga gipadayag sa Ginoo. Nga dili dahil na ito masabtan. Gawas kon nakatag na ito atong pagtuon sa Biblia, makita na ito kinsang katumanan. Sa 2 Corinto 5:16, mingon San Pablo, kining atong pag-ila kaniya ito mahitungod sa unod. O bisan nga na Kristo giisip na ito sumala sa unod. Karon dili na. Ya ka nang unod, pasabot og tao. Nga kita mga tao, kinahuhanon sa ng atong paglantaw, o paghunahuna, o gato sa ganing sukod si Kristo nga siya usa ka tao unod. Nga dili lunlon unod. Kay siya mao man ang gipadasamahan. Muna dunay enigmatic paragraph sa Biblia kana naa sa Isaias 52:12. Ngamingon si Yahweh mag-una kaninyo ug ang Dios sa Israel magsunod kaninyo. Si Yahweh mag-una kaninyo pero ang Diyos Israel magsunod kaninyo. Mana nga watak hibaw. Nga usara man ang Diyos na ay nag-una nga mo si Yahweh pero nagsunod mao ang Diyos Israel. Si kinsa ug unsa na itubag San Pablo na sa 1 Corinto 10:3. Mingos Pablo nga
Sa panaw sa atong mga ginikanan, mga Israelitas, doon ay nagsunod nga nagamuma sa katawhan. Nga panahon sa paglatas sa disyerto, ilabing inita, niya uhaw, kay igang, ngani na pili sila sa lakaw, panaw, magabi, kay bugnaw. Pero, niingon si San Pablo, nga doon ay sa kabatong espirituhanon nga nagsunod kanila, nga muhatag kanila tubig nga espirituhanon, katong batong nagsunod kanila sa Israel, o katong batong nagsunod kanila, dili lain, mao si Kristo. So, ipadayag nga si Kristo diha Diyos, pero klaro kayo, siya ang tugon nga ang Diyos, si Yahweh magunas Israel, panaw, may laing ni panaw latas siya, disyerto, Israel man. O ang nagsunod, ang Diyos Israel. So, enigmatic, kay wa isulti, kinsa siya, pero San Pablo nagpadayag sa nga nagyod, nga si Kristo mong nagsunod kanina. Muna nga si Kristo mao atong modelo sa tanan nga kinabuhi nato. Kung matod pa ni San Agustin, kung gusto tang maluwas, kinahanglan mo abi-abi tas pag-antos sa ato padunag yung ilang tuson. Kung gusto tang masantos, dili nang atong kabubuton mo yung tumanon, ang kabubuton ni Jesus. So mo ni ang prinsipyo ni San Agustin sa kaluwasan nga mo abi-abi tag pag-antos o nga dili nang atong kabubuton mo itong tumanon, gawas o kabubuton sa mayo, dili kabubuton na Jesus. Sa Juan 13:15, si Kristo ang atong sumbanan, si Kristo ang atong modelo. Muna sa atong mga kalasdanan, gusto si Jesus magpabilin ta kanila. Sa San Mateo, Olohan 15 tudling city ningon si Jesus, makahimo mo pagpabilin ka na. Kung magpabilin mo sa akong mga pulong, klaro na, nagpabilin mo ka na. Huwag sultihan ta mo, kung doon na mo ipangayoon, bisag unsa nga maayo, ibungat na, kaya ko na buhaton. San Mateo 15:5. Gusto kong magpabilin mo ka na ko. Kung saan nyo pagpabilin ka na ko, pinaagi sa akong mga pulong. O kung kamo nagpabilin ka na ko, pinaagi sa akong mga pulong, pangayo, kaya hatag ko kanina. Kaya sa 15 years, mingon si Kristo, nagpabilin ko sa akong amahan. Kung yung tumano ng akong mga sugo, nagpabilin mo ka na ko. Ako nagpabilin sa akong amahan, kay gituman man ako iyang sugo. Ngunit ning atong panahon nga nagsunod-sunod ang katalagman, pandemya, coronavirus, COVID-19 nga daghan na kay nangamatay, kapin na sa 60 ka milyon. 60 ka milyon tibo kalibutan. Kanang 60 ka milyon, kuli kayo, dagko na kayo ng nasod, nga ang populasyon, 60 milyon. Sa ito pa usak ka nasyon na wagtan. Kung ganin ang buntag, nagbasa ko sa newspaper, nisaka ang COVID, 28,707 just yesterday. Sa pitsa hagapon, pitsa 9, no? Karon 10 man, no? Huwag ma-11. So, mao na nga, makita na ito nga, naapaghapon, ang atong kalisangan o kadlukan. Nagbasa rin kung ito atong Salmos 91. Doon ako'y gidaang daghan ko, nabilin tingali dato sa kining nagkuhan magod ni hapon na itong kauban. So, akong gipasa, tuwa rin dito. Nga panahon nga doon ay dagkong katalagman, tuwa rin dito ang labing efektibo nga pagampo. Sa imong walang kamot, libog-kalibog ka mga tao nga mga matay. Ubos sa imong kamot, napulo kalibo mga matay. Pero ikaw nga nagsalig ka nako, dili ka matandog, dili ka mabuntog sa katalagman nga kuniyang pagkakas. So, sorry kayo, ako tatungi. Pero kasagaran ninyo, ako nang na apud-apuran niya itong
Salmos 91, adunay retrato ni Jesus. Kanang I trust in Jesus. Usap salamat kay ko nya duyog tas kasubo. Duyog tas sa mahinuklugon nga hitabo sa kinabuhi ni Brad Adam kay si Lopez Minda yang kapikas si Jingjing namatay niya tumiyaging adlaw. Alas 6:45 sabot. Iya kong gitawgan. Muna nga ako siyang gingnan nga karon dayon akong himuon nga akong mga pagampo alang sa pahulay nga dayon pagdawat sa Ginoo sa kalag sa imong kapikas Brad Adam. O ganina hapon ingon siya nako Brad Sok. Na-energize naman ang Recoletos. Lagmit o sigaro ng suga dito. Natuwa lang yun kay nagtuo kung dunay Bible study karon. Ug ako natud pa niya. Mulayag ko latas nga to sa buhol. Kaya dadon man ang haya sa kong kapikas. Ato man ilubong sa buhol. Muna nga atong dasunan, duyugan sa pagampo, nga atong minahal kayong iksuon, kauban nga ikuhaan siyang mahal nga kapikas. Pero dugay na ito nangandam. Kaya dugay na magay ng sakit sa kanser. Niya dihay panahon nga gideklarar gyud siya sa doktor nga completely cured. Hingpit yun na yun. Lipay ka si Brad Adam. Pero doon na mo na relapse. Ka-relapse mo, sugmat ba? Nakaroon mo ang katapusang relapse o katapusan sa siyang kinabuhi ni Hinuman. Pero ako nagtuo nga tungod siya ang taas nga pagpangandam, gidawat siya sa mahal nga Diyos. Kaya gigugma kayo sa Ginoo si Adam tungod siya ang paghalad sa Ebanghelyo, pagtulong na ni Kristo sa simbahan. Natural, yapil Diyos Ginoo gigugma. Ayan kapikas. Pilar Tagabo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, uy, ka-13. Oh, so good number. Kaya that is the number the Apostles 12 plus 1, 13. Salamat kayo sa tanan, o nga dilanta magdugay, kay maingon nato, ninguha pagyapon ta nga, ang DYRF 6 to 6, gikan sa lasay, puntang humagalasay sa akin. So, I appeal itong programa. Ang DYHP, 6 in the morning, 6 in the afternoon, huwag po ma-appeal itong programa. Kaya ang katarungan sa management, tutob sila sa lasay. Na-energize ng Cebu City, pero nahimutangan silang transmitter to as Talisay, to as Mambaling. Huwag pa ma-energize. Gasto po sila krudo. Kaas ka na sa krudo, kidako ka na makina ang kwan, transmitter, ka na mo pa lihok, nga mo transmit nga itong mga tingog na salida sa DYHP, DYRF. Pero ang nabili na to live, mao ang CCTN. Nga tumiyaging Martes dito ko, naka-live ta. Puhon ugma, way kakulian, live sa ta. So, salamatan yung tanan, salamatan ni Brad Jong Chua, atong magkauban, si Brad Vice President, Brad Tam, o si Yamal Kapikas Kaburnay, yang atong speaker, si Brad Jeffrey Kiliosa nga way kapuul, o katong Yambit, Pambit, Brad Chong, yang magkauban. Ya, kutob lang ta din hinautunta nga puhon sa sunod nga Lunes. Magkita gyapon ta. Ang Diyos manalangin ka na. Palihog manindog gampo ta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong mahal nga Diyos, langitong Amahan, Diyos nga Jesus, Anak ug Espiritu Santo, ibubo ang inyong mahal nga kamot pagpanalangin tagsa-tagsa kanamo, nga malikay kami sa mga daotang hitabo, malikay kami sa sala, ug makanunayon kami sa pagdangilag sa kainit, paghigugma kanimo, pagalagad kanimo. Nga mong ipangayo kanunay, nga magamit magamit ninyo kami o Diyos sa pagsangyaw sa maing balita. Kaya bisan pa niining panahon na nagpadayon ng pagtuon, pagpamalandong kung saan mo ikapambit sa uban nga naginagyan. Mahal nga Birhen, mahal nga Inahan, iyampo kami kanunay sa imong anak. Nga atong patron, Senyor San Jose, nga usa ka pinangga kay ni Jesus, nga ang atong pangayoon sa Ginoo, pinagi kaniya dili balibag. Dahil ko ng Diyos, karon sa gihapon, sa katuwigan, mawalay katapusan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo. Nga mga naong tatanan, dali, kay kaas kay Korintiya na to.